Kaigsuunan nga naminaw sa radyo o naglantaw pinaagi sa social media. Ang bituo sa langit nga misila karon dili sa makahayag sa kanato minanak sa lahong kagabiun gibanwagan kita sa Mesiya, sa Mesiya. Sa kahatawan o kinaiyahan, sarang babikatan din ang atong nabati. Uli sa mga anghel sa nagsibya sila, miabot na ang Mesiya. Maayong buntag mga igsuon. Karon ang katapusang adlaw sa tuig namo magampo na kita para sa tanan natong mga intensyones, ilabi na para sa mga intensyones sa mga ngalan na gibasa na ganina, pasatan kung buhi kung patay na sila, magampo kita arang kanilang tanan aron na Ginoong Dios nga magdawat kanila sa iyang gingharian. Ug magampo kita sa para sa kalina sa talibutan karong lawa o sa miaging mga adlaw dakhan na mga meeting sa tibuok kalibutan may tungod sa kalina ilabi na sa Ukraine ug sa Israel ug sa Sudan ug sa mga lain-lain mga nasod aron ang Ginoong Dios nga naguban kaniya magtabang kanila aron sila moabot na sa tinuod na kalinaw para sa ilang nasod ug para sa tibuok kalibutan. Umagampo kita sa para sa Mariano family dito sa Talisay aron ang Ginoong Dios nga magpanalangin kanilang tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya o kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo maana kanatong tanan. Mana usab kanimo. Sa magsugod na kita sa atong Santa Misa karon sa katapusang adlaw sa tuig ug mangayo kita og pasaylo sa Ginoong Dios. Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya, himaya sa kahitasan. Ang iyang katawan karon nagmaya, ang Diyos nagdadaita na sa yuta. Ginoong Diyos langit lumari, Diyos Ama,
Ikalagaling sa pusa ang mahal dawat ang among palamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang Panginoon, o Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, ihas sa himaya sa Diyos Ama. Amen, Magampo kita. Makagagahom og tunay nga Dios diya sa pagkatao sa imong anak ang among reliyon nagsugot og natuman sa hingpit. Tabangi kami sa pagambit sa kinabuhi ni Kristo kay siya man ang kalawasan sa katawhan, siya nga buhi ug hari man kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Gisugil na kamo nga muani ang kaaway ni Kristo, ug ania na karon ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa, masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Kini mga tawhana, dili tinuod nga sakop sa atong pundok. Busa, namulag sila kanato. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila, aron mailagayod nga sila dili kauban nato. Apan gibubuan na kamo ni Kristo sa Espiritu Santo. Busa nasayod kamong tanan sa kamatuoran. Gisulatan ko kamo, dili tungod kay wala kamo masayod sa kamatuoran, kundili tungod kay nasayod kamo niini, og nahibalo nga walay bakak nga magikan sa kamatuoran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagsadya langit ug yuta, Pagsadya, langit ug yuta. awiti ang Ginoo og bag-ong awit, awiti ang Ginoo kamong tanan kay yutaan, awiti ang Ginoo dayga ang iyang ngalan. Pagsadya, langit ug yuta. Paglipay mga langit ug pagsadya yuta, paranuga ang dagat ug ang nagpuno niini. Pagsadya mga kapatagan ug ang tanan nga naa kanila. Unya man luksod sa kalipay ang tanang kahoy sa kalasangan at tubangan sa Ginoo. Pagsadya, langit ug yuta. Ang Ginoo miabot siya aron pagmando sa yuta, magmando siya sa kalibutan, uban sa katarong, ug sa katawhan uban sa iyang kamakanunayon. Pagsadya, langit ug yuta. Samtang nahinanong ang taga-Belen, may ipakatawang kulay na pinili sa Diyos. Ang pastor
sumana kaninyo. manausab kanimo. Ang sinuktan sa Ebanghelyo ni sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa wala pa nabuhat bisag unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukat pagayot sa sinuktan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisag usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdanak diha sa kangitngit ug wala makabuntog niini ang kangitngit. May tao nga gingannak Juan nga gipadala sa Dios pagsaksi ngadto sa mga tao may tungod sa kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan miamni siya aron pagsaksi may tungod sa kahayag. Mao kini ang matuod na kahayag nga moanhi na sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tao. Ang pulong dinhi na sa kalibutan, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala mo ila kaniya. Miamni siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila modawat kaniya. Hinuon may midawat ug mituo kaniya, busa sila gihatagan niya sa katugot nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon na bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan may tungod kaniya ug misinggit nga nagingon, siya ang akong gihisgutan sa pag-ingon ka, siya ang moabot sunod kanako, labaw kanako kay diha naman siya sa wala pa ako matao. Gikan sa nahingapin niyang grasya, kitang tanan giatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi ka Moises sa panang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pa gayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak na Dios nga pinangga kaayo sa amahan, maoy nakpaila kaniya. Mao kini ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. So may buntag mga igsoon ng ebanghelyo ni San Juan karon ang sinuktan sa iyang ebanghelyo, maugyot ang ibang misteryo sa atong Ginoong Hesukristo. Yes, dako ang misteryo sa atong Ginoong Hesukristo. Kay bisag bugtong anak siya sa Ginoong Dios sa amahan, siya na tao diri sa kalibutan ingon na usa ka bata. Yes. So, ang sulti na ni San Juan sa sinuktan, sa wala pa na buhat bisag unsa, ang pulong dihana. Apan kinsa man ang pulong? Ang sulti niya, ang pulong na himong taong mipuyo uban kanato, o pinaagi niini na hibalo na kitang tanan, ang pulong sa Ginoong Dios maugyot ang atong Ginoong Hesukristo. Yes, ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. So si Jesus, ang tinuod na Ginoong Dios na sa dili lamang siya tao, bisag siya usa ka bata diri sa Belen, siya ang Ginoong Dios. O kini ang dakong misteryo sa atong reliyon. How can we believe that this little child is the Almighty God, is the Son of Almighty God, that pinaagi kaniya gibuhat ang tanan diri sa kalibutan? Yes, kika kaniya ang kinabuhi. Yes, ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan. Ug walay bisag usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya.
So bisak usa ka kamayng bata siya, pinaagi kaniya gibuhat ang Ginoong Dios ang tanan sa langit ug sa yuta. Yes, mga igsoon, that's such a mysterious thing we can never understand. Kada adlaw kung ako makakita sa Belen, karon ako makakita kining batang Jesus dito sa pasungan, I shake my head and say, how can that be? How can that be true? And yet our religion tells us it is true. It is Jesus, the Son of God, who has become a man like us, like all of us. Yes. So kinahanglan na kitang tanan nga magpasalamat sa Ginoong Dios. Kaya sulti sabdiri, ang grasya o kang kamatuoran miabot pinaagi kang Jesus. Tungod kaniya, tungod sa iyang pagkatao, miabot na diri sa kalibutan, ang grasya sa Ginoong Dios, ang gugma sa Ginoong Dios, o ang kamatuoran. Yes, so mga igsoon, karon sa katapusan sa tuig, magpasalamat kita sa Ginoong Dios, kay natao siya, alang ka natong tanan, tungod ka natong tanan, aron siya maluwas ka natong tanan. Ug magambo na kita, ang Ginoo na magtabang kanamo sa sunod na tuig aron na maayo ang kining tuig na para kanatong tanan bisag usahay lisod na para kanatong tanan aban kitang tanan na mahibalo si Jesus uban kanatong tanan ako nagauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan tungod ini magday kita sa Ginoong Dios. Sa pagtapos sa tuig magdaig ug magpasalamat kita sa Dios tungod sa daghan mga panalangin nga iyang gibukbukan nato ug ilabi na ang gasa sa iyang anak si Jesus ug moingon kita amahan panalangini ug ampingi kami. Amahan, panalangini ug ampingi kami. Nga ang simbahan padayong magwali sa malipayong pag-abot ni Jesus atong manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini ug ampingi kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno ug mga opisyal muisip sa pulong sa Dios nga maoy sukaranan ug tumang ilang mga paghago. Magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini ug ampingi kami. Nga pinaagi sa atong buhing pagsaksi, madala nato ang kahayag ni Jesus ngadto kanila kansang kinabuhi na landungan sa sala ug kaalaot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini ug ampingi kami. Nga diha sa pag-abot ni Jesus, ang mga masakiton makitag paglaom og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini ug ampingi kami. Nga imo untag isipon nga takos ug mapuslan alang kanamo ang halangdong tsupilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini ug ampingi kami. Nga ang mihalin nga mga matuuhon makaambit unta sa kahayag sa langitnong himaya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ug ampingi kami. Gumagampo kita para sa kalidad sa tibok kalibutan, ilabi na sa Ukraine, sa Israel, sa Gaza, sa Sudan ug sa mga lain-lain mga nasod. Mahigug baong Dios, mapasalamaton kami nga gipaambit nimo kanamo ang imong kinabuhi, amo untag biyaan ang sala ug sa among paglatas ni ining laing tuig, punna kami sa imong kahayag, sa imong paglaom ug sa imong gugma, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Wala ko'y
igsoon pagampo kamoro ng atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, tag-iya sa dimos nga gugma o kadait, itugod nga pinaagi nining halat, simbahon namo ang imong kaalangdan ingon na sa angay, pinaagi usab sa among pag-ambit nining misteryo, mahiusa unta kami kanimo ug sa usa-usa, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanuna ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag. Ang Dios na himong tao ban kanamo ug ang tao na hibalik pakayusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsulop sa kaalawd sa tao, mihatag og walay kamatayon nga dungog alag sa mga kamatayon nga tao. Kining kahiusa nga katingalahan tali sa Dios ug sa tao, maoy nagulingan hikanamo diha kang Kristo sa gasa sa kinabuhing walay katapusan. Ug busa sa among kalipay nagaawit kami sa imong himaya, duyok sa tanang panon sa mga anghel diya sa among pag-ingon. Santo, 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 Ginoong Diyos sa kagabuhan. sa katamuhan, Ginoong Diyos sa kagabuhan, Diyos sa sa iyong himayang himaya. Hosana sa Tayo nang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Ania kami kanimo Amahan ni ini ngamong pagpasalamat pinaagi ni Hesus Kristo imong anak, pinaagi kaniya nangamuyo kami kanimo dawatok panalangini kining mga gasa nga among gihalat nga sakripisyo. Nagahalat kami ni iniarang sa imong simbahan nga balaan ug lukup sa kalibutan, bantay siya ug aga kayhata kaniyang kalinaw kayusa sa tibok kalibutan. Nagahalat kami kanimo alang kang Leo among Santo Papa, kang Alberto among Obispo, ug kanilang tanan nga nagahupot ug nagatutlo sa pagtuo nga Katoliko nga nadawa namo gikan sa mga apostoles. Hinumdumi kaming tanan nga nakakatigom dinhi sa imong atubangan, sayod ikaw sa kaliko ng among pagtuo kanimo kang among paghalat sa among kaugalingon nga nakanimo. Nagahalat kami kanimo niining sakripisyo sa pagdaig alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan nga among minahal. Nagaampo kami kanimo buhi ug matuod namo nga Dios alang sa among kahayuan ug katupsanan. Uban sa tibok simbahan nagasaulo kami sa adlaw kanusa si Maria kanunay ulay mihatag nini kalibutan na sa iyang mananubos. Nagapasidungog kami paghandom kang Maria kanunay ulay nga inahan sa Jesucristo among Dios o Ginoo. Nagapasidungog kami kang Sinyo San Jose iyang bana sa imo mga apostolog Marto, Pedro, Pablo, Andres ug sa tanan nimo mga santos
ang ilang nga mga panungdan ng mga pagampo makapadangat unta kanamo sa imong kanunay nga panabang ug panalipod. Tawata amahan kining halat gikan sa imong tibok nga banay. Iyata ka namang imong kalinaw dininini kinabuhia, luwasak kami sa kapildiyang tunhay ug iapil kami pag-iyap uman sa imong mga pinili. Panalangin ko yun ang among halat. Himua kining angay nga dawaton usa ka halat siya sa espiritu sa kamatuoran. Himua kiniara ka namo nga lawas ug tugo ni Hesus Kristo, imong buktong anak, among Ginoo. Sa adlaw, sa balapas siya magpasakit, mikuha siya og paan sa iyang balaan nga mga kamot, ug sa pagyahad ngana sa langit ngana kanimo iyang makagagahom nga amahan. Mipasalamat kanimo og midaig, mipigas sa paan, mihatag niningadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kinininyo nga tanan ug kanna, kay kinima o ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usapog midaig, mihatag sa kalis ngadto sa iya mga tinunan miingon, dawata kiniog panginom kamo nga tanan gikanini kay kinima o ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kiniyang misteryo sa atong pagtuo. Pinaagi sa krusong pagkumanhamo, nahamo na karon ang kagawasan. Ikaw ang natubos sa kalibutan, ikaw ang natubos sa kalibutan. Busa karon amahan naga sa ulo kami sa handumanan sa imong anak nga si Hesus Kristo, kami imong mga sulugon ug imong balaang katawan nagahandom sa iyang pagpasakit, sa iyang pagabanaw ug sa iyang pagkayam nganna sa kahimayaan sa langit. Ug sa daghan mga gasa nga imong gihata kanamo, nagahalat kami kanimo Dios sa himaya o kaalangdon, niini balaan ug hingpit nga sakripisyo ang paan sa kinabuhi ug ang kalis sa kalawasan nga tunhay. Kahimot ti pagsutong kining mga halat, dawata kiniingon sa imong pagdawat sa mga halat ni Abel, imong matarong nga sulugon sa sakripisyo ni Abraham among amahan sa pagtuo ug sa hala ni Melchizedek imong labawng pare. O Dios ka makagagahom na ngamuyo kami nga ang imong anghel, magdala unta nining sakripisyo ngana sa imong altar sa langit, unyadungan sa among pagkalawat kikanining altar sa balaan nga lawas ug tugo sa imong anak, himua nga matugop kami sa tanang grasya ug panalangin. Hinomdomis usap Ginoo katong nangamatay. Sila nagauna kanamo pinatikan sa timaan sa pagtuo ug tuan na karon sa pahulay nga dayon. Kini sila og ang tanan nga nangikatulog tihan ni Kristo makakaplak unta sa kahaya kalipay o kalinaw diha sa imong atubangan. Alang usap ka na mga makasasala, mangayo kami ukruna uban sa imong mga apostol ug martir, uban ni Juan nga magpabunyag Esteban, Matias, Bernabe ug sa tanan mong mga santos. Bisan duot kami mga makasasala, nagasali kami sa imong kaluoy ug gugma. Ayaw panumbalinga ang tinunaangay kanamo. Hinunua hatagi lamang kami sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, ikaw nakataka namon niining tanang mga gasa. Nagapuno ikaw niini sa kinabuyo kaayo. Nanalangin ug nagahimo niini nga balaan. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug tihak kaniya. Gihatangan na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo,
ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Gitutloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan ug busa manghahas kita sa pag-ingon. Ama namong nasa malangit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namong ang imong harian, matumal imong pagbuot, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalan mo na ko sa matag alaw, ihatag ka na mo karon anawan, umasayo ang kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasayo sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami itungnan sa mga paglay, hinunuan luwas sa kami sa dagutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon aron tinabangan sa gruoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga maluumon sa pagpalig ni Hesu Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gawong ug ang himaya, hangtod sa kauturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kanino, ang akong kalinaw ihata ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuto na tagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanakan ninyong tanan. Manaosab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Magluwas
kiniyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang imong kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo makampi ka nato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Espirituhanong Komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, o gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Ginoo, ang imong lungsod na buhi sa pagkalain-lain mga hinabang, himua nga karon ug sa umaabot makadawat kami sa imong kaluoy aron na dinasik sa kalipay sa mga kaihuan nga imong gihatag, malimbaso kami nga masaligon sa pagdangat sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ka ninyo. Manausab kanimo. Manalangin ka natong tanan ng atong Ginoong Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang atong misa, data ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Gloria in excelsis Deo. Awit sa atong Ginoo nga natao na karon pagkatamis litukon, labi na kun handumon ang pagkatao sa manunubos ta. Pagkatahom sa misiyang nga tan-aw nga tuasa pasungan sa baka. Gialirungan ug giawitan nilang tanan, katahom nga balaanon ug di hitupngan. Ang mga pastores nga karon na nag-amban, miduaw sa atong misiya, daghan nga gasa dito ilang gidala ug
ihatag nilang tanan sa manunubos ta.